kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Apan kung paantuson kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Ayaw kamo kahadlok sa mga tao, ug ayaw usab kamo kabalaka. Hinunua, pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay, pagtubag kang bisan kinsa, nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo o pagtahod. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong hapon mga suking tigpaminaw. Eniyan usab kining tulumanon nga giuluhan ang babae nga akong gihigugma o ang simbahan nga akong gihigugma. Sige hapon kini si Veritas mao gihapoy magiguban kaninyo sa mong tulumanon. Ug nang hinaot nga sa gihapon na kamo sa maayo nga panglawas haron andam paminaw sa mga importante nga mga pulong nga atong maluwatan dinhi sa maong tulumanon. Sabado nga edisyon. So diritas mga pangutana og tubag. Basa din ta og pangutana gikan sa 0910-7373933. Good afternoon, Veritas.
ngano mo gamit man ta og insenso, unsay kahulugan niini? Bitaw, no? Na magyuni sa atong simbahan, ya sa atong mga practices, labi na sa mga seremonyas. Unsa man tuod ngano mo gamit man tag insenso? Kani sa mga seremonyas nga pagano, ay naaman usab, naaman po nang naa nila kanang paggamit og insenso. Gani, maalaantas uban nato mga igsuon nga nahimulag nga kuno kita mga Katoliko nagpinagano kay mugamit lagi ni anang insenso. Dili unta kuno ta mugamit anang insenso kay gigamit na sa mga pagano. Ato lang reviewhon gamay ang ato nang naiskutan may labot na ni anang mga practices o mga pagbansay, mga suking tigpaminaw. Tungod kay usahay ang uban nato mga igsuon, ang ilang panghuna-huna may labot na ni anang pinagano o unsa ng Kristyanismo. Usahay masambugan ang ilang panghuna-huna o ang atong panghuna-huna o panghuna-huna nga dili gayud tarong o husto nga panghuna-huna o kanang ingnon talang pangisip. Ngano man, kay kun ato gong uyunan kanang giingon sa uban nga kung ang mga pagano mugamit og insenso sa ilang mga seremonyas, dayon kung kita pong mga Katoliko o mga Kristiyanos mugamit og insenso, nahimo na po di ay tang pagano. Kanang klasiyas pangatarungan o panghuna-huna mga suking tigpaminaw, dili gyud na siya mao ako gyud naglaruho ninyo. Kay maumang gani, unsa may nakapapagano sa mga pagano? Tubagon sa ninatong pangutanaha kay kung dili nato matubag ng pangutanaha sa husto na dili gyud mao ang ato na dayong mahimong basihanan. Tubaga sa nang pangutanaha pangasuking tigpaminaw, unsa may imong tubag ana kanang pangutana nga unsa may nakapapagano sa mga pagano? Ang nakapapagano ba sa mga pagano tungod kay nigamit sila og insenso? Mao ba nay tubag? Balikon ko, ang nakapapagano ba sa mga pagano tungod sa ilang paggamit og insenso? O tungod ba kay ang ilang giilang nga Dios, gisimba nga Dios, dili mao ang matuod nga Dios? Asa may hustong tubag ana? Unsa may nakapapagano sa mga pagano? Tungod ba sa ilang paggamit og insenso? O tungod ba kay wala sila kaila sa matuod nga Dios? O nagsimba sila og makak nga Dios? Kung manalinghog ta sa ato mga otoridad sa pagtuo mga suking tigpaminaw, ang tubag mao ni ambot ko kung sa inyong tubag, basta ang tubag nga akong gidapigan mao ni ang nakapapagano sa mga pagano dili tungod kay nagamit sila og insenso. Ang nakapapagano nila tungod kay lahi ang ilang giilang nga Dios. Ang ilang gisimba nga Dios dili matuod nga Dios. Mao nay nakapapagano kanila dili tungod kay nagamit sila og insenso. Naay laing pananglitan ana kanang paggamit sa bug tubig. Pananglit mo ingong ka, uy, kamo mga Katoliko diha sa bunyag o gamit mamug tubig. Mahimo na sa mong pagano ana kay ang mga pagano naggamit na sa bug tubig diha sila mga seremonyas. Baliko nato ang katarungan. Ang nakapapagano ba sa mga pagano tungod kay nagamit sila tubig? O tungod ba kay lahi lagi ilang gisimba o giilang nga Dios, dili mao ang matuod nga Dios? Ang hustong tubag hapon maong ikaduha. Dili ang nakapapagano sa mga pagano tungod kay nagamit sila tubig. Ang nakapapagano nila tungod kay lahi ang ilang giilang nga Dios, dili mao ang matuod nga Dios ang ilang gisimba. Dili tungod kay nagamit sila sa mong butang. Napailain, kanang bagsayaw. Tungod ba kay doon natay pagsayaw-sayaw na itong mga Kristiyanong Katoliko labi na magsinulog ta? Kanang mainero, kanang gitawag na itong worship dance. Pagsimba, pinagig sayaw. Tungod ba kay ang mga pagano nagsayaw-sayaw po sa ilang mga pagsimba?
nga dili mao inyo na balang nato nga kitang mga Katoliko nahimo na usab nga pagano tungod kay magsayaw-sayaw ta? Dili mga suking tigpaminaw. Kay dili ang sayaw maoy nakapapagano sa mga pagano. Ang nakapapagano nila tungod kay ang ilang sayaw gipahinungod ngadto sa dili matuod nga Dios. Kay kung lantaon na to ang Biblia, si David misimba sa Dios pinakigsayaw na sa 2 Samuel 6. O kadtong mabasa usab nato sa diri sa Lucas nga dunay paghisgot may labot nas pagsayaw kamo dias kalipay tungod sa bata nga nathaw nga mao mutubos kaninyo o ang manluluwas. So mao na mga suking tipaminaw. So kung kanang insenso tinuod igamit nas mga pagano apan nahimong dautan ng ilang gihimo tungod kay ang paggamit nila og insenso didto nila gipahinungod sa pagsimba sa dili matuod nga Dios. Dili kay ang nagkapapagano nila tungod kay paggamit nila sa insenso. Nakaroon dirita sa biblical reason, asa man ta og mga tudling sa Biblia nga mosuporta kanang paggamit og insenso anaagyo na sa Biblia. Og dili ta makaingon nga ang mga pagano ray pwede mo gamit ana. Kay bisan mismo ang katawhan sa Dios ana usab nagagamit ni ana. Atong basahon pananglit ang gipadayag kapitulo 5 tudling 8. Okay. Aniya. Sa dihang gihimo niya kini ang 4 ka binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Unsa kuno? Sa dihang gihimo niya kini ang 4 kuno ka binuhat ug ang 24 ka pangulo ng hapa at tubangan sa nating karnero. Kinsa man ang nating karnero? Ang atong Ginoong Jesucristo, no? Kisimbolohan og nating karnero. Ug unya matud pa ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. So mo kini prueba nato nga kanang insenso gigamit usab na sa katawhan sa Dios mga suking tigpaminaw. Kita magkaingon nga pinagano ni kaya giklaro ni panan-awon kini nga nasulat ni San Juan sa kapitulo 5 tudling 8. Gani sa atong tema ni ini may labot na ni atong larawan dayon naghiskot puta og kanang intercession of saints sa miagi. Kining 24 elders nagsimbolo man sa katawhan o sa espiritu sa mga matarong nga nahingpit na dito sa langit. No, kanang gihisgutan sa Hebrehanon 13. Mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na o walay laing buhat nila dito sa langit. No, gihulagway ni San Juan nga matud pa ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Matud pa sa nangutana nato may tungod sa insenso no gikan sa 0910-7373-933 nga unsa may kahulugan ni ana. Well, sa atong nabasa no gipadayag 5:8 nga ang insenso matud pa mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Ang insenso nagsimbolo sa pag-ampo. Kung atong tan-awon kanang insenso, di ba, ang aso paingon Dios taas, di ba, dili gyud na mo paingon sa ubos. Di ba kung mag-ampo ta mo hangad man tas taas atong ipakita nga maingon ta ang Dios sa langit tubangi kami. Oh.
pagmilagro diri sa among kinabuhi. Sa to pa, kung atong i-illustrate drawing na to, kung baga muhangad ta, paingon Diyos taas, di ba? Sumuna nga, kanang aso sa insenso, paingon sa taas, so that means atong prayer na, simbolo na sa mga pag-ampo. So, konkreto nga simbolo kanang insenso, kung moingon ta, o kanang simbolo sa pag-ampo. So muna ang akong tubag iksuo no nang nanangutana so may put pasabot anang insenso. Usas meaning nga ng insenso simbolo sa pag-ampo. Niya na sa kipadayag 5:8 so gani dili lang kay kini nga teksto pero wa lang nako andama tong ubang mga teksto dinhi kay aron di ko kaayo malangan ba. Okay na pay laing pangutana. So mao na ang atong ikatubag sa imong pangutana no. Sender no? 0910-7373933. Okay, laing pangutana kikan sa 0919-42-13670. Matod pa, makasala ba ang gibunyagan sa Katoliko dayon nagpakasal og UCCP? Sa manang UCCP, United Church of Christ of the Philippines, mura o protestante, no? Siguro, kining nangutana, Katoliko dayon, nibalhin siya, no? Sa UCCP, nagpakasal siya sa UCCP. Pero, na-wonder ko ba, no? Tingala ko, kay, anong nangutana siya, no? So, kung akong option, kung mag-presume ko, basin, doon na siya love sa Catholic faith. Kaya anong mata naman siya din na to, no? Kaya kung wala pa siya love sa Catholic faith, o kung dili pa siya parehas nako na love ko sa mga woman o sa simbahan ng Katoliko, dili yung tingali siya mga tanaan eh. Kaya gikinahanglan man niya ang tubag ani, meaning, na siya faith, na siya pagtuo sa tinuang Katoliko. Doon na siya pagsalig kay nangutana man siya. Ang iyang pangutana lagi, makasala ba ang gibunyagan sa Katoliko dayon nagpakasal o UCCP? Well, kadtog yung nag-text siya ni ininako, wala dahin ko insigida mo tubag. Kaya nga kung tubag niyan, niyadtong pag-text yun niya aura mismo, dili ko sure sa akong tubag. Nga naman, tungod kay dili man ko expert o canon law. Dili man ko canon lawyer. Mao nang hadlo ko mutubag dayon. Although na ako'y gamay na hibaw-an, pero to be sure nga di ko masipyat og tubag. Akong giingnan to siya nga ako sa nang tun-an. Kay lisod mo tubag ko na dayon dili magkalimaw nga akong tubag. Mao na nga ni text ko, nag-chat mi sa kong partner aning apologetics there is Mindanao si Earl Ryan. May ito siya kay dali kay ito siya. I'm confident yun ato akong partner gani kung napato siya diris Dipolog makauban yun unta nato to diris Tuluman no? Kaya tuwa man siya sa Cebu nag-duty na kay bago siyang graduate sa medicine, no? Puhon mamahimo na to siyang doktor, sumot na gyud nga. Doon na gyud tay kining gamit kayo nga kauban diri sa Catholic Faith Apologetics diri sa Dipolog. Okay. So iya dahin kong gitabangan. Mas anad man siya nako mangita anang kana bang mag-research sa internet. Although nagkabalo-balo nako agi aning atong krusadas pagpanalipot sa pagtuo, pero aminado kong lupik chukwato niya. Yeah, so tabangan ko niya and then siya dayon na nakahatag na ko usaha ang Code of Canon Law number 1124. Okay, gingon, without the express permission of the competent authority, marriage is prohibited between two baptized persons, one of whom was baptized in the Catholic Church or received into it after baptism and has defected from it by a formal act
the other of whom belongs to a church or ecclesial community not in full communion with the Catholic Church. Well, ang part lang mo itong gibasa kita taas mo ni kayo. Okay. Without the express permission, so kailangan mananghid yun ta sa atong competent authority ko mo na itong himuon. Yeah, no? So, wala kay pananghid, so that means nasipyat ka, no? Kung imo nang gihimo, no? Katong pagpakasal nimo heto sa laing relihiyon o tinuhuan, nga wala nimo pananglit yun totally nga gibiyaan nimong pagkatoliko, meaning naara kay pagtuo, pero unsa kay reason nimo nagpakasal ka dito, well, wala kay pananglit, well, sipyat, no? Dunay na miss nimo. Kailangan tuna kay pagpananghid. Pero diya pus pagpananghid, dili po na basta-basta tugtan ka. Kay matud pa sa Canon 1125, the local ordinary can grant a permission of this kind if there is a just and reasonable cause. He is not to grant it unless the following conditions have been fulfilled. Na yung mga kondisyones po. Sama sa the Catholic party is to declare that he or she is prepared to remove dangers of defecting from the faith, is to make a sincere promise to do all in his or her power so that all offspring are baptized and brought up in the Catholic Church. So, usas sa kanabang bantiganan po, kanang condition nga ikaw mo sulti gayod, mo promise gayod sa simbahan nga Katoliko atong pagtuo nga ang imong paghimo sa ingon kanang dili sana mamiligro ang imong pagtuong Katoliko. Basin mamiligro imong pagtuong Katoliko, mawala na noon, mabiyaan na noon nimo tungod sa imong gihimo ang pagpakasal dito sa lain. So dili po ka mag-grant ana sa imong pangayoon kung mangayo kag permission, kana kung mangayo kag permission pagtugot. Dahil na pa, the other party is to be informed at an appropriate time about the promises which the Catholic party is to make in such a way that it is certain that he or she is truly aware of the promise and obligation of the Catholic party. So doon na yung mutual agreement, no? Kaya ninyong duka o sa simbahan po, doon na yung mga kanang kondisyones kinahanglan tumanon. Ma-aware po ang another party ng imo bang kanang pangasawon. Yun siya mga gipang require sa church para matagaan mo og permission. O kinahanglan dili mo violate kay kasabutan mo na. So meaning, kung nananghid ka, dayon mi follow ka sa mga kanang kondisyones, well, di ka magkasala, di ka masipyan. Pero kung gihimo nimo na tayon lagi walay pananghid, well, nagkadiha na sipyan, no? Well, tingali mangutan ang ubang naminaw nga asa man mabasa veritas nga ang simbahan gitagaan og kahum sa paghimo og mga balaod o mga lakta. Asa man siya katungod sa paghimo og mga regulasyones o mga rules, balaod, lagta, muna nga dunay canon law. Kay ang ubang dinuan wala man sila canon law. Kay mahadlok pa sila mahimog balaod. Kay only God can himo ra kuno balaod. Ang atugong baruganan niya na nga when it comes to divine law, kung magisgot ang divine law, Diyos lagi magkahimo ana. Pero dagan man klases balaod na may kanang balaod na to sa kalibutan, human laws, law of the land, naaboy ecclesiastical law. Kung magisgot ang ecclesiastical law, ang atong mga kadaguan simbahan pwede makahimo na og balaod. Pero sa atong kining law of the land, ang atong mga magbabalaod pwede sila kahimo og balaod. Pero dili sila pwede mohimog balaod nga kanang gitawag na itong divine law. Kaya ang Diyos rin mo ay makahimog divine law sama anang napulo kasugo. Kaya napulo kasugo, dili na pwede na itong lugangan o uspon. Kaya iya na sa Diyos.
Ang mahimo sa simbahan, tawag na nato nag-ecclesiastical law. O kining usas sa atong gipasabot ana kanang canon law nga hinimos mga kadaguan sa simbahan. Well, asa man nato mabasa ang kanang atong pamatuod ana, justification. Well, kanunay na nako ning ibalik-balik. Sama ni atong Mateo 18:18. Pero kanang Mateo 18:18, reiteration na subli na ng pagpadayag ni Kristo. Pero ang una yun yung pag-ingon ni ana, kadtong iyang giingnan ang tinugyanan niya sa mga yawis gingherian sa langit. Kinsa man si Pedro. Kanang nasa Mateo 16:19. Kadtong iyang giingnan si Pedro ba? Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawis sa gingherian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab nako sa langit. Ang imong itugot usab nako sa langit. Mao na ang gahom gihuptan sa tinugyanan sa mga yawis gingherian sa langit nga gituwag nato og Santo Papa. Kanang nagkupot sa Yahweh. By the way, asa tuod nato masabot nga kanang tinugyanan sa Yahweh Santo Papa. Well, sa pinadayag asa ba to? 3. Ako sa tanawin ko. Pinadayag Kapitulo 3, Tudling 7. Gingon diri. Isulat kini alang sa anghel sa Iglesias Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod nga nagkupot sa Yahweh ni David. Ug nag-abli nga walay makasira ug nagsirang nga walay magkaabli. Referido ni sa nagkupot sa Yahweh ni David ug nag-abli nga walay makasira ug nagasira nga walay makaabli. Nag-refer ni sa New Testament ni Jesus Christ nga nagkupot sa Yahweh nga matud pa balaan ang nagkupot sa Yahweh. Unsa man ang balaan sa in English? Holy. Holy. Sa kinat sila santo. Santo. So ang nagkupot sa Yahweh santo o balaan. Nya kay gitugyanan man lagi si Pedro og mga Yahweh gingherian sa langit. So that means santo siya, balaan siya ang iyang katungdanan. Dili ang abuso nga iyang himuon kundi itawag siya balaan tungod sa katungdanan nga gihatag niya, ang pagkatinugyanan si Yahweh. Dili biha sa iyang pagkabarlungon kay namang goy uban nga mga dili katoliko nga ilang atakeho ng atong mga Santo Papa kay mayon sila Santo Papa. Unya namang goy mga Santo Papa nga kanang gitawag nato sa history og mga weak popes, ang uban nila anti-popes. Yung mga salawayon ba ilang personal nga kinabuhi. Nganong tawagon mo kuno natong Santo Papa? Well, dili ang ilang pagkaabusado o ang ilang pagkapadlungon mo'y nakapasanto nila. Ang nakapabalaan, nakapasanto nila tungod silang katungdanan. Ang ilang katungdanan diha mo'y gitawag na ito santo o balaan. Kaya nga naman, dili man na katungdanan ng gikan sa Yawa. Kaya ng katungdanan sa pagkasanto Papa, iya man na sa Diyos. Gali ang Diyos maogyo'y Santo Papa yung number 1. Nga naman, kaya unsa man ng Santo Papa, Holy Father. Unya sa ako na laging giingon si Miyagi, nga kanang Holy Father, kung kita masinulundon sa iyang mga sugo, iyan nang i-extend ng iyang title dari nato. Iyan nang siya na ipaambit. Kanang pagka-Holy Father, iyan nang ipaambit. Bisan sa iyang primero ministro din sa yuta. Og mauna si Pedro, kay gitugyanan siya sa mga Yahweh sa gingharian sa langit, meaning ang titulo sa Dios gi-extend, gipaambit ang titulo sa Dios ngadto niya. Sama lagi aning gipadayag 3:7 nga ang nagkupot sa Yahweh gitawag og santo o balaan. Ug unya nganong Father mangyod kay naa sa Isaias Kapitulo 22 tudling 20 ngadto sa 23 nga ang nagkupot sa Yahweh tawagon og amahan. Nagkupot sa Yahweh o Pangulo. Unsa man ang amahan sa kinasila Papa. So sa pinadayag 3 sa 17 malimot namin ko. Pinadayag 3:7 ang nagkupot si Yahweh gitawag og santo o balaan. Sa Isaias Kapitulo 22 tudling 20 ngadto 23 ang
nagkupot sa Yahweh itawag og amahan. Ato pa papa sa kinat sila. So ato nang gidugtong gikumbahin para mausa. Mo nang mutumaw ang pulong Santo Papa or Holy Father. Klaro man gyud nga mo nay katungdanan ni Pedro. Mateo 16:19. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili ug itugot dinhi sa yuta, idili ug itugot usab nako sa langit. What you bind and loose here on earth, loose pud gyapon na niya dito sa langit ug kanang hubaran po niya, no? So dayon kay wala man mag-inusara si kanang Pedro sa iyang pagdumala kay naman siya mga kauban. Ganang gitawag nato di man kay siya usa na may gitawag nato og the teaching church. Na siya mga kauban, wa siya maginusara na ubang mga apostol kauban niya. Kay dako man ang trabaho. Pagpakailap man mayong balita sa tibuok kalibutan niya, di man na pwedeng siya rang usa maugtas biya po siya na, no? Okay, so mo na bitang gidosis sila kabuok. Sa dihang nabakanti ang katungdanan ni Judas, giilisan na yun, nag-election din sila. Ya, lamit to ilang election, okay, wag yung isa mo. Yeah, so ay palits boto. Way binaligya ay. Maunta to itong awaton. Yeah, mauna, no? So, sa dihang giklaro sa Ginoo bang na, uy, maugtas mangga ni Pedro ikaw ra. So, kining gahuma, ako ning ihatag yun ninyo sa tibuok yun simbahan, meaning tibuok nako nga mga pinadalaon leader. Kining gahuma, dili lang ka ikaw naghawid ani. Although ikaw mo ay prime minister, pero kining gahuma, inyo ni nga sa inyo ning grupo, uban sa imong mga kauban nga mga leader po, ubang mga apostol. Mo nang gisubli ng gahuma pagpadayag sa Ginoo ngadto gyud nga kanila gyud nga di lang kay si Pedro. Kaya kanang naa na gyud siya kauban. Aniya sa Mateo 18:18. Ako naman tong gi-memorize ganina karon ako naging basahon. Okay. Kaya usahay masipyat maputa. Okay. Mateo 18:18. Sultihan ko kamo. O kamo na yun, dili lang kay Pedro. Sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Dili biya ni kining kamo diha nag-refer atong mga satanic o katong mga yawan o dili biya, no? Kay klaro biya ni nga mga tinun-an niya iyang giingnan. Ito pa ang iyang unang mga ministro o ang unang mga pare niya o mga obispo. Iyang giingnan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ngano tuod nga gibasa nato ni tungod kay ang pangutana gud asa man mabasa sa Biblia nga ang mga kadagkuan sa simbahan naa gyud gahom sa paghimog mga balaod o mga lagda. Aron muingong kadayon beritas nga ay naa day pagtugot ng inyong canon law dito sa langit. O klaro kayo man, ang inyong idili din sa yuta, idili usab sa langit. Ang inyong itugot usab sa langit. Sa ito pa, kung sa himuong balao din sa simbahan, aprobahan ito sa langit. I-ratify na dito, aprobahan. So ang punto nato din na ang langit gani mo approve. Kita na inoon diri sa yuta, dili mo approve. Pag ingon simbahan, untangan na to ng death penalty sa life sentence lang. O sana kinahanglan di gyud ipasar ang balaod nga abortion, kinahanglan tuo ta anak kay unsay himuong balaod o unsay gusto sa simbahan din consensusly, no? Aprobahan sa langit. Nga karon kita mo approve na may panglangit may approve niya, kita wala. Na mo na mga suking tigpaminaw dayon nahinumdum ko sa kong higala nga, uy Brad, veritas sayop siguro ka. Yan naman. Kay kanang gahuma, nahadlok man ang mga tinunan ana, wa man nila gamitan na. Bisag gitagaan sila anang gahuma sa pagdili o sa pagtugot, pero wala man nila gamita. Gaynan din ako to kung higala. Siguro ka, Brad, nga wa na nila gigamit. Asa mabasa nga wa na nila gamita. Wa po siya mabasa. Ingon siya, asa man po mabasa nga ilag yun ang gigamit ng gahuma. Well, ako rin siyang gibasahan sa Buhat Kapitulo 16,
Kinaa magid po nas Bible nga gigamit gyud nila ng gahuma kanang sa pagdili ug sa pagtugot. Yan. Asa ba to? Diara. Buhat 16 tudling 4. Sa mayong balita Biblia, sa ilang pag-agi sa mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa iglesia sa Jerusalem. O gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. Una. So, ilag yung gigamit ang gahom nga na nila, ang authority nga na nila, ang unsa, ang paghimo og mga lagda. Ako ra kung usbog basa, sa ilang pag-agis mga kalungsuran, ilang gitugyan ngadto sa mga magtutuo ang mga lagda nga gikauyunan sa mga apostoles ug sa mga pangulo sa iglesia sa Jerusalem. Tingali mayngon ta, wala man nila gipatuman ngadto sa mga tao o mga matuuhon, di pod mao. Nga naman, kaya pa tamahuman. Diri giingon, og gipahimangnuan sila sa pagtuman niini. So, gipahimangnuan di ang katawhan sa pagtuman yun niini. So, nangasukong tigpaminaw, naklaro na to nga ang simbahan, ang the teaching church, ang simbahan nga naay otoridad o gahom, naagyod nila na apil diha ang gahom sa paghimo og mga balaod o mga lagda. So, kanang atong canon law, inanglan mo tahod tana. So, karon nga suking tigpaminaw, doon na po ko i-share ninyo gamay bahin, ani ba? Kay, kana bitawng canon law nga gihisgutan ka ng bow of celibacy sa ato mga kaparian. Panahon sa 1st century, ang simbahan, kanang bow of celibacy ko ng mga pare, dili magminyo, dili pa na gi-put into a law gyud nga gi-require sila. Ang sa panahon sa 1st century, kanang bow of celibacy optional. Bodi pasubot nga ang dili pagminyo nila sa una kanang sugyot lang. Sa ato pa, doon ay magminyo, doon na pwede dili. Depende na nila. Muna si Pedro minyo, si Pablo dili, si Cristo dili, ang uban minyo. So, muna nga sa history, sa early Christians, doon ay mga kaparian nga minyo. Doon na po yung mga obispo nga minyo. Gani, sa akong nahibawan, kung ako malimot, mga 20 to 30 kasanto papa mga minyo. Kay ang vow of celibacy nila sa una, optional. Pero, pag abot sa panahon nga nanginahanglan na ang simbahan, ay kinahanglan yun nga ang pag-vow of celibacy, kinahanglan na yun simbahan para makuwang-kuwangan ang problema. Gano ba? Kay kadto ko nga mga pare sa una, gitugtan nga magminyo, dayon mga obispo minyo, pasti lang dako king problema ang simbahan ngano kay ang mga asawa mag-apil-apil man. Mag-apil-apil din mga anak pod gamiton po nila ang influensya sa ilang tatay nga pare. Pero gani karon nga ang mga pare gi-require na nga dili magminyo na maghihapoy problema, daghan magyapon. Pero may na lang ikumpara gyud atong paminyo na to. Muna ay atong rason gani humanata ni anang tema about sa vow of celibacy sa itong mga pare. Anyway, mabalikan na nato kung napatay panahon sa dili pa ma-expire na atong contract dinhi sa TXAA, no? Okay. So mga suking tigpaminaw dito tas laing pangutana kay napay di nyo nako ni mahuman. Laing pangutana gikan sa 0992-82994-754. Matod pa, ang Katoliko natukod 33 AD. Makasubay ba ang Katoliko sa iyang kagikan ni Kristo balik ngadto sa mga apostol? Sa tunada sa imong pangutana igsuon, wala man nimo butang question mark pag ingon nimo dire ang Katoliko natukod 33 AD period. Sa ato pa basin uyon ka ani, no? Kaya ako uyon mong kuan eh. Pero kining imong sumpay, makasubay ba ang Katoliko sa iyang kagikan ni Kristo balik ngadto sa mga apostol? Well, ang akong tubag nga diretso makasubay. O dili lang kay ako mo testimonyo ana nga makasubay. Gani nagpasalamat ko nga nangutana ka ani kay
usa man ni sa ilhanan sa pagtino nato sa matuod nga iglesia o kapunungan nga gitukod ni Kristo. Ngano man. Kay daghan sa mga tinuhuan karon ang nagdaladala sa ngalan ni Kristo. Pero ang ilang pundok, ang ilang organisasyon, dili gayud makasubay nga maganid yun pagbalik nato panahon sa mga apostol. Ngadto ni Kristo. Sa ito pa, dili sila ka-trace sa ilang origin back from the time of the apostles. Di modo makaingon ta, dili tinuod ng mga tinuhuana. Kay dili man matrace. Kay sama man gud ni sa kanabang kwarta ba, pananglit ka ng 500 peso bill or 1,000 peso bill ba pananglit. Doon na may mga fake niya na, doon na may mga mini. Nakaroon unsaon na to pagtino nga kanang kwartaha dili fake, dili mini. Kay kung imo ran tanawon si tsura, pananglit, uy, violet. Napoy marka 1,000 or unsa pa ni color ana ng 1,000? Blue or kanang 100 sanay color ana? Yeah. Pagtanaw nimo 100 peso bill or 500 or 1,000. Pero duhaton ba na nimo diretso imo sang tan-awon dili ba na fake? Unsaon nimo pag ilang nga kana dili fake? Pinaagi siya mga timaan sa mga ilhanan. Tanawon sa nimog naa ba siya ni anang timaana ilhanan na kay kung wala gani absolutely bisag tan-aw nimo na uy 500 fake yun na siya basta usas sa mga timaan wala diha. Nakaron ang matuod pod nga iglesia ni Kristo o iglesyang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo, doon ay mga timaan. Dili kay gidaladala lang sa ngalan ni Kristo, ingalan pa gyud sa simbahan, sa ilang tinuan, pero ang mga timaan wala diha. Usas sa mga timaan gud sa matuod nga iglesia ni Kristo, kana man nga makasubay siya sa iyang pagkaanaa sa kalibutan, sa iyang existence nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostoles. Kanang matrace yun siya ba? Nga doon na yun kadugtungan. Nga kining grupuhan nagsugod na itong unang siglo, gisugdan ni Kristo, dayon pinanguluhan na sa mga apostol, then ang mga apostol nanudlog mga lideres, then ang mga lideres po nanudlo o mga sumusunod. Makita yun mo ba? Ang iyang organisasyon, ang visible church, muna itong subayon, ug unsang tinuhuan na ang makasubay anang grupuha. Kay sa Mateo 5:14 gingon man ang simbahan gituwag og nation o syudad nga matud pa dili gayud matapig kanat pihid, meaning ang simbahan nga gitukod ni Kristo mapadayonon gikan niadtong unang siglo nagpadayon hangtod karon. Nya daghan man sa atong mga igsuon ron nga nagtukod-tukod og mga tinuhuan, unya ang ilang pundok dili man matrace, di man maganid pagbalik ngadto panahon ni Kristo mga apostol. Di modo bisan pagdala-dala sa ngalan ni Kristo, we can conclude nga usa ka bogus, usa ka fake ang maong tinuhuan tungod kay dili man nimo matrace maganid pagbalik panahon sa mga apostol. Muna nga kining imong pangutana igsuon, nindot kay ni, importante kayo ni. Magkasubay ba ang Katoliko sa iyang kagikan ni Kristo balik ngadtos mga apostol? Ang akong tubag, magkasubay. Nakaroon ang akong buhaton sunod, mao ang pagpadayag pod, pag-share ninyo dinhi sa atong tulumanon, sa testimonyo pod sa uban, dili kay sa ato lang. Kanang dili self-serving nga testimonyo. Kay mahimo mang ingno ninyo nga kining kang Veritas self-serving kay Katoliko man ko. Di ba? So kinahanglan i-share po nako ninyo ang testimonyo sa ubang tinuhuan. Kung unsa ang ilang pag-ilas tinuhuang Katoliko, kung makasubay ba gyud sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon ni Kristo ug mga apostol. Para nga kanang timaana naagyod sa tinuhuang Katoliko ug di modo siya ang matuod nga iglesia kay masubay man siya nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol. Well, unsang mga referensyaha ang atong panggamito niya na mga suking paminaw? Una, ang Pasugo magazine sa atong mga hinigugma o mga igsuon nga mga iglesia ni Kristo.
Pasugo Magazine, March-April 1986, page 4 by Felhon B. Puentes. Nagingon siya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. So kuno, gingon ni Felhon o Brother Felhon B. Puentes, ang writer sa magazine nga Pasugo, niadtong March-April 1986, page 4. Nagingon siya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Di siya supak nga ang simbahang Katoliko makasubay gyud sa iyang kagikan panahon niadtong unang siglo. Dili lang kay si Felhon B. Puentes kay pananglit pasin mo ingon mo nga dili man na opisyal baruganan sa Iglesia ni Cristo kay usara min nag-ingon ana si Felhon B. Puentes ra man na nasipyat man na siya. Kay siya raman. Well, dili, no? Kay di ko makaingon nga si Felhon B. Puentes rin nag-ingon na. Kay laing Pasugo Magazine nga gula niya itong Abril 1965, page 41. Akong usbon, Pasugo Magazine sa atong mga hinigugmang Iglesia ni Cristo, pinitsahan April 1965, no? Page 41. Matod pa, so we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Unsa kono, dili kuno sila mo question. We na gyud iyang gigamit din We dili kay si Felhon B. Puentes lang, no? We gani wa man nako masubay pag-ayo kitsa tong gasuwad ani. Kuan lang no, diretso na to ni kay wala man koy original ani kay na Xerox ra man gikan sa original ang nahatag diri nato no gikan sa tong kauban sa Cebu. Well, so wala ko maklaro kinsay nag-write pero I'm very sure na ani silang Pasugo. Nga matod pa, so we don't question the claim of the Catholic apologist. So maning Catholic apologist, mga Catholic faith defenders sama nako. Okay. Di ko na sila mo question sa atong pangangkon ba nga mga nanalipod sa pagtuong Katoliko nga ang pagtuong Katoliko lamang no giingon diri that the Catholic Church alone nga ang pagtuong Katoliko o simbahang Katoliko lamang could trace back its origin to the apostles. Kini manggong pulong alone o lamang mga suking tigpaminaw na ikag kay ko pag-ayon ini kay giingon diri sa Pasugo nga ang Katoliko nga simbahan lamang maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. So meaning kay Katoliko raman maoy makasubay, ang uban dili makasubay, apil na ni sila. Kining mga igsuon natong mga Iglesia ni Cristo. Kay sila may nag-ingon ani. Ako rong usbon. So we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So ato pa sila, dili sila katrace. Kay di man gyud po noon sila katrace kay sa akong nihibaw-an ang Iglesia ni Cristo ni Manalo, 1914 ragon na sila. Sa mo nila pag-trace. So salamat nga nagtug-an sila tinuod sa ilang Pasugo issue April 1965, page 41. Pero ang to be fair, ang ilang manggong lusot ani tinuod nga ang Katoliko makasubay siyang kagikan panahon sa mga apostol. Pero anong nihawa gud kuno sila, no? To be fair ni nila, no, mga suking tipaminaw, kay nawala naman kuno ang pagkatinuod sa Katoliko. Nahimo naman kunong Iglesia siyawa or kanang nanudlo na kunog di mao mo nang nawala ang pagkatinuod, mao nang gibangon pinaagi og sinugo nga si Igsuon Felix Manalo. Dako po na kayong pangutana mga suking tigpaminaw. Gani tingali basin mahimo nato ng topic sa sunod. Pero naon sa natong mga primary gyud nato nga mga topics aya nato na isunod. Gani mga suking tigpaminaw, apikin natong panahon napauntay laing libro ang standard good reference sama sa Grolier Encyclopedia International, The New Book of Knowledge. Di ko na lang ni pamasahon kay kung pamasahon pa nin ako na wa na kapsan bigyan ko tingali ugma na lang. Okay, Domingo ugma
question and answer pa mong gyapon ta. So ato ning tiwason ugma, no? So mga suking tigpaminaw di ko maglangan adto din tas pahibalo kay ato ning ipadayon pagtubag sa inyong mga pangutana ugma, no? Sa Domingo nga edisyon. Okay. Well, sa dili pa ta hingpit yun magbulag-bulag, no? Ay biyan ninyo kalimti atong Global Catholic Network o EWTN. Ano siya sa cable. Eternal Word Television Network, no? Atong Global Catholic Network. Ang website sa EWTN mao ni EWTN.com. EWTN.com. And then ang library po ni Veritas sa internet catholic.com. Kung gusto mo mangutanan ni Veritas sa there is itong tulumanon gantong pamasayod sa itong cellphone number 0918-5497-065. Itong asbon 0918-5497-065. Okay? Sala na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary. O sa atong kinibang patron niya, no, sa kapiestahan. By the way, karong daing Lunes sa dipadeta mo pahibalo nato ninyo nga ang atong tema mahitungod sa piyesta kay dool na po datong fiesta de Dipolog, no. Okay, murag na hinumduman ako ba nga kamay nga nalimtan report. Okay, hangtod ugma pohon na lang, no. Okay, sa ngalan sa itong mahal nga inahan, Mother Mary, kining inyong ubos nga alagads mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Dunduyano Sr. alias Veritas Buingon. Hangtod ugma pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.